Mga sakop sa militanteng pundok naglihok protesta atubangan sa Osaka Oil Depot. Ilang panawagan sa kagamhanan ang igo-igong kantidad isip immediate relief sangputanan sa kutay ng pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Ani ang report. Pagbasura sa Oil Deregulation Law ug ang pagbawi sa kagamhanan sa usa ka kompanya sa lana mo'y pipila sa panawagan sa mga sakop sa militanteng pundok. Nagtinguha sila nga mabawi ang kompanya sa lana nga iya kaniadto sa kagamhanan aron pinaagi ni ini mapugngan ang kutay sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Gawas ni ini nanawagan usab sila nga ibasura ang Oil Deregulation Law nga mo'y gituhuan nilang rason sa paspas nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Nanawagan usab sila og immediate relief labing menos 10,000 pesos matag buwan. Ilang gisaway ang kagamay lang sa ayuda nga ihatag sa nasudnong kagamhanan sa sektor sa pamuo. Mumho! Ang gustong ihatag ni Digong sa 200 pesos nga ayuda. Samtang usa si Canuto Abanyo nga mulupyo sa sitio Bantayan sa Hari sa Barangay Luok, haduo lang sa Oil Depot. Wala man siya mosakay sa gipangayo sa militanteng pundok apan iyang awhag sa kagamhanan ang gisaad nga ayuda nga wala pa niya madawat. Gamiton unta niya kini pagpaayom-ayom sa naguba niyang panimay atol sa bagyong Odette. Namay namalubta ang mga ayuda ko no. Oh, kinani hatag na tanawa ba og gining katakog sa mong atop. Maro na. Uban ni Philip Patricio, Ogrod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisda.